Agig pagpalambo sa public open spaces alang sa mga turista, giablihan na pagbalik sa Zamboanga City LGU ang baguhay lang gi-rehabilitate nga sunken garden sa syudad. Gilaraw nga makahatag og gitawag nga naturific experience sa mga taga Zamboanga City lakip mga turista kining sunken garden nga nahimutang sa sentrong bahin sa syudad nga katapad lang sa City Hall. Napuno kini sa nindot nga mga bulak, daghang kahoy ug ubang tanom ug dunay playground facility alang sa mga bata. Kamatigdan sab ang dakong pond nga dunay mga estatwa sa mga uniform personnel. Kini tungod nahimo sab nga pinuy-anan sa mga security personnel sa LGU kaniadto ang mga lugar. Ang maong parke nga dunay 2,759 square meters nga gilapdon, gisugdan og rehabilitate ni atong 2022 ubos sa Green program sa Department of Budget and Management. Gipundahan kini og kapin 29.1 million pesos. Matud sa Zamboanga City LGU, ang pagpalambo sa maong parke usa ka pamaagi aron i-revitalize ang public open spaces alang sa kalambuan sa turismo sa syudad. Abli kini matag adlaw sugod alas 8 sa buntag hangtod alas 5 sa hapon.